Hello guys, yes everyone. Mo din yung among mga business in Philippines. So na for good na day ta kanana dito sa kanang Pinas. So mo din yung among panginabuhian karon diri guys. So mo yung among kuan business fiddler, bakery. So nami mga first time din among kuan ang among una gid mo gini among una. Mo ni ang binangkal. So muna mong ginapidling sa kada tindahan. So kanang kami ra gyud kami rin naghimo sa mga product. Kami na lang di na sad mi kailangan lang magsuhol og tao kay what is wala ta isuhol. Kay ginagmay ra ba itong panginabuhian di ba mao ra ginaugit. Ugit kon nga isuhol ta og kanang magtawo ta magkuha tag tawo nga isuhulan. So kami ra gyud na nasa day may mga kuan nga mga pan. So ginagmay ra gyud ang among kuan hinahinay inana na gyud ang business hinahinay pahalag kuan sa kanunay na kay income na kita bahalag ginagmay kay kanang hinaguan mas nindot gyud kayo ang kada bitong atong madawat nga kwarta nga atong hinaguan nindot gyud kayo guys nga kanang imuhang lahi ra gyud sa Pinas kay makabuot ka unsa imong kuan sa una man gud sa kaning so wala pa ko nag-abroad gikan gid ko abroad wala pa ko nag-abroad daan na mi ani nga kanang kuan kay akong bana Mr. Baker yun akong bana so kay kanang mo yun among goals nga mo-abroad ko kay para maka-fund mi sa among balay maka-tiwas mi sa among balay dayon pagkauli na ko gamay ra man gid akong kwarta kay dili gid ba kuan kay perfect ang kanang pag-abroad kay kanang na magka-apiki-apiki ba gihapon so mo din to nga kanang nagi mas inagi ka bless sa Lord kay kanang nagi taong bitaw nga mo ihatag gid bitaw niya sa imo nga mismo na gid ang tawo nga iyang suguon nga kanang itagaan bitaw kaniya ipaagi lang sa tawo so ina na yun grabe gid kanindot ang gigiya sa Ginoo sa amo inani ang among panginabuhi ginagmay pero kanunay gid mi nagpasalamat mo so maura to guys daghan kay salamat like follow and share sa mga OFW diha nga kanang kuan